Mga buntag mga beast, mga bay. Grabe. Ayos, mamuntag sa inyo tanan. Karon, kauban ako si Tatay Chicks ug si LJ. Yeah, buddy. So, mo ang pamilya ni Zoe. Duga na kami diri sa Kamigan, more 3 weeks na. Pero ugma, mo larga na mi dito sa Bohol. So, mo ang final vlog diri sa Kamigan. So, siguro kaila mo ani tungod sikat ni siya sa Facebook. Tungod sa iyang English ba, master ni siya mo English. Unsa gani ang English sa duha ka bola? Bulbol. Dili man. Tubol. Tubol daw. Sige, so karon na kami diri sa Agyanan padung sa Old Volcano, di ba? Old Volcano ni siya. So first time ko kasulay ani si Zoe mabilin diri sa ubos kay murag asthmatic. Pero si Tatay kusog gyapon, 79 years old. Musa ka siya gyapon. So tara. Tatay Chicks. Kapoy na? Wala pa. Wapa? Wala pa. Grabe kusog. So Tatay Chicks. Oh. Ngano Tatay Chicks man ang gitawag sa imo? Nga naman, Oh, ngano di ay? Ngano si Tatay Chicks man ka? tungod kay Chicks Boy man. Chicks boy. Chicks boy pa ni. Grabe. Chicks Boy man. Pero butan. Mao nang gianggaan ko og Tatay Chicks. Dagan kayo yung chicks. Diba? Oo. Basta gwapo, chinito ni. Sagol ni siya na inchik ba? Diba? Half Oo. Chinese. Oo. Oo. Murag, gikapoy man ka. Pahuhay Oo. sa ta. Pwede gyapon. Oh. Relax ha. Oh, relax na. Oh, kapoy ko. Ay, alipong. Sige, di lang ka. Grabe. So, joker kaayo si Tatay. Oh, Sige sa sayaw. kapoy ko. Kapoy na. Kapoy. Kapoy. Ganun kaya siya mo shooting. Sige siya mag-ingon ako. Shooting na ta. So karon, giapil jud siya. Kinahanglan yun na. Kinahanglan yun na. Oo. So, Largada naman ka og mga gani, last na ni nga shooting. last na ni. Pero may sunod. May sunod pa. May nagsunod pa. Bitaw. Tama. Tama. Ay, Tagalog na ni. Tagalog na pala. Grabe tay. Believe ko nimo. Kay ikapito ni siya na station. Unya. Unya, lakaw gyapon ka. Oh, siyempre. Murag wa pa ka gikapoy. So, gikapoy na pero Kaya pa. dili lang ta magpakapoy-kapoy kay Bitaw. mabiyaan man ta. Kung di kaya, Ug di kaya palugsong na sabta. tumba na lang sa ubos para Oo, paspas. paligid na lang dito. paligid. Paligid. Para dali ra. Oo, bitaw. Sige, so astigan ni naagyanan tungod sa kada station, sa matag station, na yung mga statue ni Jesucristo sa iyang sakripisyo. Kita nimo siya nagdala og cross niya. Di ba? Oh, Sige tay, asa ta karon? mo ni ang lungana ni Jesus. Ay, Di ni matapos ang iyang misyon. Ang karon magdunita. Apa isa? surprise. Ayos. Sige tay, Oh. believe ko nimo ni nakahapon na kami diri sa pinakataas gyud. Mo ni siyang pagkabanhaw ni Jesucristo. Gikan mi sa langob. Kapoy. Oh, wala man. Man gyapon. Init kayo, ako ra gikapoy. Wala gihapon. Regular da. Regular lang. Sige, so astig ang view. Kita ko sa inyo. Gikan mi sa pinakaubos gyud. So, astig si Tay kay nisaka man siya diri. Sige, humana kami mosaka diri sa bukid sa Old Volcano. So, si Tatay mulupa na lang siya sa iyang kon, Oh. broomstick. Aha. Saman, lupa na Oh, para paspas. Niabot na sa ubos. abot na. Kung sa ganun imong giingon tay, na dili ka unta mo dawat ani na tubig tungod dili siya brown. Oo. Minus ang lami ni dili parehas na tong dito sa hubangon nga brown color ang botelya. Dili siya tubig. San Miguel man na. Oh, San Miguel to? Amo ba?
O sige na lang, kay wala man diri San Miguel, tubig na lang. Sige karon, niya pa na kami diri sa usa ka secret spot sa Camiguin. Uy, ay huloga. Mo ni siyang usa ka hot spring o naay murag siya pool na natural. So diri kami maligo. Ayos? Oo. Ay oo. Ay, oo. Astig? Astig. Huh. Oh, Init man? init kayo. Init kayo. So painit sa kami kay tugnaw ang ulan. Astig kayo, dapat gyud sa dagat. Di ko kabalo kung gi-appeal na ako anin na hot spring sa Miyagi. If I did, sige na lang. Sa story nimo, kabayan na anin na hot spring. Ay, maluto akong itlog diri. Init kayo. Init ya. Pero okay ra. Okay ra. Okay ra. Joke lang. Joke ra. Nakulo na akong itlog, nawala na oh. Apil diri po. Asara ba ito kung itlog nawala na? Asara to. Usahay mo, init, usahay mawala. Ang kuan. Korea, buyag. Tungod sa ihin ako. Tingali. Last time na niani kami dire kusog kaayong ulan. Among friend na si Jordan gipalupa niyang drone. Kunya nabasa kayo. Ipakita na ko sa inyo karon. That is gnarly. It's right there. Look, look. Hurry, this is gnarly. Imong braso tay. Dako man. Oo, Dako lagi. kaniad to. Pero karon hiyos na oh. Pero sa una, Sa una kadako kayo ni ngano man. tungod sa kanang sinimbar. Karon hiyos na pero nagyapoy chicks sa to. Ikaw. Naliwat. Uy. Macho. Grabe, liwat no? Ayo, kaya apon na. Ang iyang mga anak, mga dagkog tiyan. Dakok dyan, ikaw. Ako, macho. Pandesal. Pandesal, daghan. Pero white chicks. Wow. Kay butan. Bawal sa chicks. Bawal sa Oo. eskwela sa. Eskwela sa. Mayo. Grabe, samo kayo aning mga langaw ba? Samok, Di man- no? Di man nalangaw. Ay, unsa man? Unsa sa English? Small bird. Small bird? Oo. Ang langaw? Ang langaw. Oh, Small basta- bird daw. Oh, basta mo lupad, bird. Bird na gamay. Bird na gamay. Buhay pa ni. Unsa man? Gibukal na, gibukal. Naluto si Tatay Chicks. Okay ra ka diha? Okay ra. Hapit na maluto. Happy na? Oh. Grabe naman. Kanina sa akong pagsaka sa Vulcan, mao ni akong sulob. Akong Spartan na grabe buslot. Siguro mo 1 year pa ni. Imo ah. Havi. Grabe. Sige, mula ka pag-uli ha. Oo. Di ka mo sakay. Kaya di ka Team Spartan. Team Spartan Japon. Tayo. Dapat kami dire. Gutom na. Dito kami unta sa resort. Pero di na lang, diri na lang sa saging. Kaya lamay kayo. Tag-5 lang. Ma'am Joy, My favorite. she's been absent this vlog. I have. Kay Kapoy man. Murag siya kikapoy. Diri dapit na yung mga mestiza pres ni Zoe sa una. Nagbata pa siya, mayo magbisaya. Yeah. So, January 20, mabalik kami sa Australia akong first time. May gitamig mga video niya, katong bata pa siya, na mayo kayo magbisaya. Tapos ipakita na mo sa inyo. Kung dili ko ba ang video. Unsa ni siya? Bukog sa hotdog. Bukog sa hotdog. Oh. Go again. Take me home to the place I belong. Sana man lumaban ako mahihulugan. Sige, so niuli na kami diri sa balay ni Ma'am Joy. Kabalo mo na dili kami pala reklamo, pero karon mau reklamo na ako tungkol sa among experience kanina. Nihapit mi sa usa ka resort o dito mi nagpanyoto unta
Pero lain batasan sa tagiya dito, yung foreigner. Okay ra yung staff siguro, pero yung foreigner na tagiya, grabe, bastos kayo. So wala kami nadayon kaon dito. So kung bahala kung madayon ko mo dito sa ilang resort or dili. Pero na high blood good kami sa iyang batasan. Nga na yun. Pero diri na kami sa balay. Last night. Last 2 night. minus 1. Murag manok imong gikaon. Sige, muna siyang vlog karon. Vlog ni Tatay Chicks, ganan jud siya mo shooting, so matul siya sa sunod unta. Unta, sige siya magpuyog na mo. Pero, yun. Sige. Pagkay dugang dire. Hili. Salamat sa pagtanaw. O ang pink mo. Taran! Jesus!